Si Darwin karon murag mango ni no ng mga pare. Diha na tanan magpakisayod ang mga tao niya ultimo birahan na ng albularyo. Karon kung naipare karon naigip ana. Hiling-hiling. Na, Ko to pare ah. nabi ay nga pare nga na sa ilang mga orasyon dati ana, iya miya po na sa Ginoo. Yan maghilom ra ba na? Bantayan niyo kanang tabian kayo, iya na si Yawa. Di ba? Alam kanila mo na, dili man ako nagkuan na lang, Ginoo man. Ng mga albularyo karon nga og ang pare. Yan. Ako pod. Doon na man magwawali. Na apoy buhat nga mananambal. Tama? Ang mga tong nga pait dito kayo dito. Minsan kay ipasabot ang mga tao nga dili mo biya sa naandar nga pagtulunan. Kumbaga ba dili sila mangita sa espiritu asa ang espiritu ra makigusay. Nagpabilin ganito sa bunyag, pabilin na sa relihiyon, ang makaluwas, di makasabot sa kong isulti. Gusto ko magiusa, mga albularyo man ka, mga nambal man ka, isapat na, malag sa Biblia ka ng ingon nga, ingon ko nila nga, ang uban, musaksi, ang espiritu musaksi sa mga labangkero, di ba? Sa mga kapitanhon, pare, musaksi. Wala karon nga ako, di pa saksi man ko, di pa kita mo ko ni Pablo, tanawan ako ang mga tawhanon. Nay nanambal. Nagkukumpot tong mga pare sa nanambal, pero mao ra gyapon ang ama, mao ra gyapon ang inang, di ba? Mao ra gyapon ang Dios. Wala maglibog ang tao. So dili nang ta, kung pare di sa mahukom nga, diha lang po siya maghiling. Ang hiling magud dili magud hiling nga kapikap lang hiling. Hiling gani, di mahil man ka kung istoryahan nimo sa iyang mga binuhatan. No dili nimo hiling nga sandungan na nimo, istoryahan nang nimo, dagdagohin sa patay. Nya sa man to seremonyas nang nimo didto. Nya buhi pa to imo sultian siya. Na nay o lo o tay dong muna amang kay mga hayobos panghayalag pasaylo samtang buhi ka na karon wala nga moadto ka dito sa kanang ikaw na kay hayobsan manapa ka dito moadto ka dito sa naay nagsakit na dito kato kay ubos nimo nga buhi pa ato nimo parang malimpyo ka wala nga ako adri dili gid sila magpatambal na ako kung maabtik na kay hadlok man sila sa ilang sala mabalaan sa sala. So, kanang albularyo, mo nagibutangan na lang nila nga, habak na lang mo, di ba? Pag balik dito, pag humanagtambal, papahawaon sa Yawa, nagamit mga sagala sa Diyos, pahawa diya. Kapag balik dito, nag-away, naglibak-labak, magdaan na naghabak. Temporary ba? Temporary restraining order. Temporary na ba? Kaya, wala man yung magisultian, nanong nasundan to sa Yawa, tungod sa yang kinaya. Ang mga tanay iwali unta sa mga pare, sabi maguna ka sila sa ila unta magpakisayod ang mga tao bahin sa kabubuton sa Diyos. Nagitipas man nila na sila po na naghukom po sa mga tao di muna naghuol kayo ang espiritu si Kristo muna lipay sa pag-ayo sa pinangga sa lugi padala sa ama ng espiritu naman ni diha karon makihusay samtang buhi nakihusay patya ang garbo, kakog. So, kauna ning gahiya. Makasala man ta. Di ba? Unang ako maglibog o sabot-sabot kay nasudlan man gud ang pagka-Diyos sa mga tao gud, may mga reliyon. Iwag man na, wala mo kun ingon nga iya na sa Yawa. Pagpailan ta nato na nga ang Diyos espiritu. Bisag gamay kudlit sa tungbuhok at mga sala inihap. Nagtuo magod sila nga maluwas na ta bisag makasasala ta dili. Ikaw pare, ikaw pastor, sutian nimo, sao nimo pagbuhat nga ikaw dili na magpakasala pag-usab. Ikaw sa to nakasala ka kay tao man ta na am ta kalibutan ta nga wala ta nakabalo. Ang problema na nga nakakita ka nakabalo ka nga sala to imong buhaton permi.
Palaingon ay pamalikas. May kabalo yun ka nga, ang balikas na, dili mo na pwede. Naman na sa Biblia. Ay kung gamitang mahimo mong halang doon, o naman na sa Biblia. Ay kamo pagsimbag mga Diyos-Diyos, o nagsige tag luhod sa mga taong gibalaan, pero kita di ay wata nagbalaan, di patay. Kama na nga, maigo ang pare ani nga nagamit sa pangalan ng ni Kristo. Tama gid. Pero katong pare nga nagabuhat, mo na yung usang sukwahi. Ano? Magsumpaki ang mga magsumpaki kining duha. Ang kalibutan nun, muna nagsumpaki puro ang pare o ang albularyo. Kaya ang pare, kalibutan nun man sila. Kaya naman, seremonyas, tapukon lang dito, pag wala, nisultias kumatuoran. Ang albularyo, di ba, tanawag ko na sila, nanambal, mag-ira, wala nang itag bayad. Kaya manghihilo to, sugot magandang dili ng baydan. Nga ka ng mga pare, di na mo anto dito kung dili, tagahan. Tama gid. Nga, dili man po na bubangon kung magkinahanglan tong tao, matambalan. Dili gid. May nga po na, di man ko mananambal, nagwali man ko. Ang problema, nagwali, baka silas kamatuoran. Wala nga, sa una si Anas o si Caiphas, dili sa gusto na si Kristo mabuhi. Mga po na nga, ang pulong karon di sila gusto mabuhi. So gusto sila patay, kaning mga santos patay. Kaya, lisod ba kalabuhaton ba itong mga santos ang gibalaan? Tama rin? Lisod ay! Tama gid. Kasi yung Pader Pio, gamit na po nila sa Pader Pio. Kaya patay naman to, di man ito mo reklamo. Pwede na to, tuison. Parang ako goal ko, wala mo ko nakilaban nga ban na sa Pader Darwin. Gigamit lang yun siya para ang mga tao maka-learn. No? Yang isa lang yun para maka-learn. Panidaan ninyo. Yung binuhatan. Sibo ba siya sinuntian? Tama Sige gid. ka pamadlong. Ikaw, badlongon. Sige ka paghukom, di ikaw hukman. Tama? Kung naghukom siya sa uban, yun lang, hukman po di mo mong kaugalingon, kumusta ka? Wa ka, nagtuo sa imong amahan, nga wa man po na nakailani mo? Kulpito. Nga, nagsalig sila sa mga Roma, sa Antong Papa. Nakaanhin na sa itong lugar dere. Mas maayo pa itong albularyo. Isa naman yun ang Diyos, isa naman ang amahan. Pero ang problema, duha man god ang imong amahan nga diri sa kalibutan. Duha ka kirubin ba? Mahukmanon gani ka, nagpataas gani ka, ngayon ka nga tama ka, sa pagtuon nimo. Ali karon no, mingon ko, ipautangan ni ma, sa kapari ko, nga, may kong philosophy, nga ako, ang tanan tao, murag ako lay ganang tahoron, diya, sa kuha magpakisayon. Na, Ginoo ka, ipili ka sa Ginoo, mo reflect ka. Ako gani, mo reflect gani ko. Ang problema magod, bisod kay isaksi, na mo reflect ko. Para itong ikasulti na itong bata, di ba di makasulti? Kay naandan magod sa inyong naandan pagtulunan nga ang Diyos, dili makita nga bubalik yun nga siya. Dili, bubalik siya nga ingon na tao. Tama gid. Espiritu. So, abiya dito ang iyang bukog gidala. Dili siya pare sa tao nga magkundina dito. So, asa dito, naglingkod sa tuo sa amahan. Ipadala, ang lain na po mga Mesiyas, ang magdala sa iyang pangalan, mo reflect. Naman sa Biblia. Na. Ang kanina ang mga pastor, mga pare, kumukaon, nagigahi. Pagpandong na ko, dili ko mamunyag, dili ko mangasan. Okay. Nabatasan naman sa kasalubunyag na mo kay Baydan. Si Kristo, nagpabunyag siya. Sunod mo ni Kristo, mamatay gito. Ano, malipay, manggani ko sa mga abularyo. Kapoy, biapod kayo. Yataan na ni mo magpatambat. Dili lalim na ilang gibuhat. Kaya naman god na kay makakwarta magud ka atong daghan tapoko nimo to kay isa duha ka oras hilingan lang ka. Oy, ang hiling, bantayan niyo ng hiling. Kayo nang hiling panugpandong ng dili. Maduhi sa patay dili sugtian nimo samtang buhi siya. Maluwas nimo anang seremonyas na sa Biblia, di maluwas sa seremonyas. Wa magali ka kailas pangalan imo hanggi seremonyasan diha, mulakaw din ka, ama namo anak ka sa langit. English pa yun. Di ito kasabot tong mga ikaw gani mismo, huwag ay kakasabot sa ikahulugan ano. Matuman ang pagbot, o sa may pagtumang pagbot. Siya, ang Diyos, itugyan. Tama? Siya man maghukom, dili man katong nagseremonya sa inyo. Di ra ba ito mo anak diya, dili po tagahan, pamasahe. Naman yun, nagamit mo sa inyong paggamit sa kong gibalaan.
ang amana mo gibalaan niya na pero gigamit ra nimo sa ngalan sa Dios pawa diya niya sige kag amana mo sakrament unsa man na Hail Mary sa ilabot ni Mama Mary na ako boy ako do ano man ay ang sana ko ang goal kay ko wala ingon ko pa Jesus Ginoo ay lang sa ilinog ay sa kung dili ko nun ipaila nga siya ang Diyos, di makasabot alaw ako maglinog, di ba, daghang kay mga Diyos ko, Lord. Ako man sa linog, di ba, himuon na po nilang inom-inom. Grabe dagan kay ko, putang ina. Mga, wala akong nagsakit. Para na, kanang na nagwali, nga murag kinsa, naghukom. Tama man na, inyo nila. Sulayan, kanang kublan. Tama na, makaya na sa pare. Dili. Dagtuman magud na sa sabalaod o dili ka manapa o dili ka manglibak o dili ka o ngano maglibak man na o dili ka mamalikas di ka magubog-ubog kanang grabe sakripisyo ng mga kuan manapan sa pag-antos gantosa nila na ginakaw-lakaw nila na sa kalibutanon para makatabang sa tao Tama gid. nya kada nagsulti tago man na sayan mahadlok man nagbala mo adto man po na sa pulis mato man papadakop man na kay sila man ay authority ay lang gipaingon sila na authority Lai, kusog maganin ang mulibak sa mga politiko. Tama gid. Wise, gid. Galing lang, gihadlok lang nila nga sila balaan. Gihadlok lang nila makagaba sila. Gihadlok lang nila, gitudloan ng tao nga makagaba ng altar, makagaba. Hindi eh. Kung nagagaba na sila, nagabaan ng mga mga pari. Sa lawayon, kabalom na sila na. Gamit lang nila ba? Ang baka makasasala sa tao. Nga, atong tao. Mo amin-amin po silang kamot kay lagi ko nung pare pero magbasa sa Biblia walay pare nga gibuhat sa Ginoo wala isugo gibadlong sila mas maayo pa kay pastor ubat gibuhat nga pastor ubat gibuhat nga mananambal di mo mananambal wala ingon nga ubat gibuhat nga pare ang mga libita sa ulan di gani kasunod ang mga pare kang bagpo sa buhat sa mga libita kay mga libita sa ulan nangita man siya sa Mesiyas ikaw na ba karon naay pare karon ingon ikaw na ba ang ipadala Wala na. ikaw na ba ang magtatabang? Wala. Dili. Gusto Papa Jesus na lang. Dili. Sa tuwa pa. Papa. Wala naman na ilang Diyos. Kalili kanuhay na. Wala na ingon si Ginoo. Ingon ba si Ginoo magpadala akong kahalili? Wala eh. Mesiyas. Nga, sama po niya sa una. Ubos. Wala. Dili halang doon. Wala naglingkod. Bulawan. Good. Dili hayahay. Wala. Wapong sa Ginoo. Wala. Dili. Tao. Simple, yano. Tao, wala isa. Ang papa lang. Ang tao ramay yung nagsantos. Manong papa niyo nga, mana kailan niyo? Wala gyud. Isa lang ang mahay. Kang papa. Maamis pagani ko sa mga Muslim. Kaya di sama nila. Tungkol ni Kristo, nagbahin-bahin ni noon. Gamit man na yung ibalaan. Marusok ko sa Papa Jesus eh. Baulaw siya. Galing matinumanon, mag-usa 2,000 katuigyan. Abunuhan. Dito sa taong gawta, dito sa gusto. Ang amahan, ako pa rin abunuhan. Kung nagbasa sila sa Biblia. Karon ni anak ng amahan, patay ka po si Kristo. Patay ka, wala may buhat. Ayaw mo to, anak. Maka ng cross, nagluhod mo diya. Wala kayo. Ipatayin niyo na. Kamu ang mabuhi. Buhing Diyos. Patayin Diyos mo na inyong giludan. Yan ka ng mga albularyo, ilam nang gipakaon, no? Gipakaon, no? Ama na mo yan po, no? Tama gid. Di ba na sa Biblia? Kung kuhaon ko ng gahom sa akong gipakaon. May man ang albularyo, kaya nagbuhat man na sa iyang mga balahon. Kalibutanhon man na, mamatayin gyapon ka. Na itaw nga albularyo nga mamatay po mga 200 katoy. O pare, 200 katoy. Nga nung ko man na yung mga pare. Ano. Ako, God, mamatay man ko. Lain lang ang ako ang papel. Na? Sunduan na tamo sa kamatuoran. Dili na ta mag-away, dili na ta magpatas-anay. Tama na sila. Yan na, nagot. Ako, ko tama ginang pare, de. O, tama ginang pastor. Tama ginang albularyo, tama ginang mahilot. Kailangan ng papel. Ang alang, puros na mo pare, tanan. Kisa pa may mutambal sa mga tao nga tuwa sa hilit-hilit. Sige daw. Wala na gyud. Wala nga, bigyan na Ginoo ba kung naalam ta niyong kahibalo, no? Na magpado. Gamitan mo magpaduol ka na ako. Ang problema, nagpalayo namin noon, ilang filosofi. Nga ilan na bang ingon, kadako ko ng eskwela, maugani, nga nagpalayo na kasi Ginoo.
Kaya namuy-boy ka niya, tapos wala nakakaila sa espiritu. Sige na matagamit nga, mutuo sa makita, di makita. Karang albularyo, karang mga espiritu sa palibot. Tuwa mo na sila. Grabe yung mga gani na sila, kuhan, ng mga tao, mga Kristiyano, religyoso. Wala sila sang, why mga respeto. Tama, good. Respeto. Pagbungkago na ng bukid, tukuran silang simbahan. Yeah. Ang problema, wala ka tanalibog. Mana kung ino pa libog. Amahan na mo, yapon, pagkaon. Yeah. Maluya ka pa pag, karon Santos yapon, no? Kani ayaw ni Dawata, kanina ay marka nga sa Santos. Wala, ay. Dali, ano bang po na drawing-on? Nagsimba, galing mong adlaw. Yan, nasiyawa. Mga katawa sa ibuhan. Ay mong tuwa sa taong halandon. Si Kristo na sa mga. Wala mga albularyo, upos kayo ng paglantaw, insultos mga pare. Ya. Isa nag-alagad, gumana mo sa katilingban ka mga maigi atiman. Ito albularyo, lagalera no. Na, mahilot, lagalera no, di kitag doon. Ano, agis, ubos kayo. Di ka nang manabtan, oh. Wala na eh. Ang problema kay naandang ng pagtulunan, wala po nagbuhat, manabtan po kang libakira o ako lang. Wala na mo diya. Ako nagwali lang ko eh. Basa ko ang Biblia, hindi magpilit-pilig pabor. Bantay mo na, karang pilit-pilig pabor. Filosofi mo na nila. Dili maghusay. Di maghusay. Bisag ka ng mga pastor, na igo ang pare, di na maghusay. Kaya makatugin na silang referensya. Igo ang pare. Ano man? Ang pare, mga nagamit sa mga gibalaan. Napatay man to nila, ilang gilidhan. Mga nagbutang-butang. Ako, goal kayo ko. Ano man? Mudaonog ng kalibutan. Next time naman ako karon ko. Ako pang abonuhan papadito. Makabalo, dali nga. Nagpantong na ko. Nagdala ko sa bagong yuta. So, kung gusto mo, dito sa pare, sa bunyag mo, mamatay mo. Kamong mga albularyo, puntamba lang mo. Kaya na may kamatayon. Anong dili mo makatubag, panubag sa paggamit niya sa kibalaan. Para ng mga kublan. Mabutan na sila. Tanawa kung ilan ang gamit og bad. Dili na mo pick. Hindi na mo to ang gobyerno. Kaya na. Ay natin, di respeto og balaod. Muna, tawra lang ang gamunuan. Isa man, balaod sa itong gobyerno, tawro na to. Pare, di na mo namutahod. Kasi katuloy na munuan, maamin pa mag-ina sa ila. Ay, Diyos. Sila nag-enjoy. Pader, mana ako, pare ko, hindi ko patawag pader eh. Nihilog mo ka, ni Kristo. Kung sa may po, pader. Amahan? Amahan, good. Sige mo, amahan, anak ka, pader ka. O di, gani ko magpaamin, magulang na ko. Kung parihatas, kasi magulang kami. Tama mo na dito, di sa mga akos kaluwasan. Pataas, inurabot. Excellency. Excellency sa Kristo. Mukha na ko. Muna lang sa akin, malandong ko pa. Loya ni Papa Jesus, no? Dilodhan diya sa inyong simbahan. Patay. Gilansang sa ko, gibitay. Nahayahaya to, nag-update to, naglingkod ko. Di aircon, di service. Nga doon kayo itong mga taon-taon. Mga nang ingon nga, gikwaan ang jutay kanila, gidugang sa sobra kanila. Mas mayo pa itong mga albularyo kay muhikap pa sa ilang itambalan. Mga pare, naapoy pare na gamit ito, nagamit po kalibutan. Ipahimuslan ba? Mga pare ka. Nga, kung pare ka, ay pahimuslan panahon na gitagaan ang pare nga tinuod ka magtutudlo. Biblical, gini mo ayaw itong pulpito ni Magit. wala makagipadala sa Ginoo aron ikaw hayahay. Magbalantay ka. Naabay magbalantay. Mo ano hinagipakaon sa mga karnero. Agila. Ipangtukob. Mga patay. O kani, sakit magini sa mga taong kahit. Pero mapin na nila kung mamatay. Mamatay mo na. Kalau mo suko sila sa ko. Namatay. Palang na ko. Mamatay. Ako, sugot kung mamatay para magpadayon sila pagkakasala. Yan.
Ngayon man din doon ako nga. Ipahamtang ko nung nakarong makabalo sila nga ako. Ang ino. Muritlit kung gani ko. Musab akong panagway. Pero ang tao din ko. Oo mo ito nagpintas. Matuwa mo. Busa ka na mag-inom ko ang albularyo para naman mamangilo tambal. Pero pag binutan ha, ay gamitan nga ba? Kay mamatay man mo, kalibutan man na. Tama gid. Padulong mo lang. Pero lami, yung takay ko mudool na ako magpapandong. Di man ko mag-under nito. Ito, gamanan sila. Wala ko nagpasigarbo nga gamanan ko, nagtagod-tagod ko na. Dotlan pa lang ko, kailangan mo ng katungod. Kailangan mo ng iantusan. Namuha ko na sila mabutan sa kalibutan. Kailangan mo na. Ako nagwali ba si Kristo God? Kublan ba si Kristo? Dili. Patay mo ganito Palansang Lazaro. siya. Di ba? Tanan na buhi. Ako dili kong pahambong nga tanong mo sumpay yung buhi. Kung ano mapatay ito. Sigarbo na. Ako, dapit sa kong gisulti. Namayon sa kang Ginoo nagbuhi na na-extend lang mo. Nalala ka. Ay, ingon nga, nabuhi sa matay, abuhi sa palakaw siya. Dili tanan, palakaw. Kamo, nakakita na mo. Na. Tama. Mga buta, nakakita na mo ba? Asa inyong tuuhan. Nakadungog na mo ba? Asa inyong paminahon. Na mo ang bungol, nakadungog. Bungol naman mo sa una. Bungol gid. Bungol sige mo. Matuman ang imo niya. Nagtuman mo. Wa gid. Pamalandong sa butang. Namalandong mo. Wala. Igo na nababa ninyo. Bara gid. Templo sa Diyos atong kasing-kasing. Nakadungog man na. Karon na mo nakadungog. Giayo yung pagka-espirituhan mo. Nakiksulti ko sa espiritu na palibot na rin. Kita ninyo. Kaya nagtuo mas makita di makita. So, bisag nag-istorya ko, inyong subaybayan, nakita mo na nakalade sila. Ya, ang simbahan, sige naman, mito ako sa Diyos, Ama, makita o di makita. Yaw-yaw raw niya wala na. Nga, di sa butog albularyo. Wow, biya pong espiritu na. Kasi si Padre Darwin, gipakaulawan niya mga pare. Ako'y pare. Kaulawan. Gamit ito lang. Sa unang Pope. Ang Ginoo, yung mga ipaila, dili ng mga tao nga ginasantos niyo. Siloso biya ang Ginoo. Di mo ko magdebate na, kaya di maginaminaw. Mayroon rin ng mga tao nga sip-sip sila, di gusto mo usab silang sala. Nag-eskwela na sila. Eskwela gani. Usab na, kalibutanon man na eskwela. Tama gid. Pero albularyo, gikas taguang ka na, ilang kaalam. Makapaminaw sila sa mga kasikas, espiritu. Tama na. Makigdraw to na, kuya ako makigdraw. Nga, dayan, palaban din sa pulis. Laban Tidak sa yun. authority. Pero daoton pang pulis. Tama gid. Kurakot sila buaya. Manas baray buaya. Mana ingon nga sampungan ilang mga mata. Yung mga tao po nga bad po, didaigo nila, dito na lang tao, manamo iyapon. Mao gyapon gipakaon. Yung kaon na sa Ginoo yung gipakaon. Nagunay-unay ra pag ulaw kay Katoliko. Unay lang. Yung albularyo po ng mga pike po, dito po nagsimba sa pare, nga si Libakon na yung talikod. Sige pa nambal. Ayaw mo pa tambal dito. Ganahan po ka dito. Kaya mahanin mo. Ako nakakita ko sa espiritu. Tama no. Kita ko sa Diyos Ama. Mo-reflect man gani ko. Kung tanawan niyo ito, albaran, kalibutan nyo naman ito, nakita ito, pintas naman ito. Iyagyan ko na sa Diyos, pero ilan ang ihaguan, pan sa pag-antos. Aman, mo, may pakaon na. Ako, mo reflect man ko. Nung usab sa kong panagbay, dili ko Diyos biya. Mahimo na kong gamhanan tungod ni Kristo, wala ko nag-antos, nagkaulakaw, anong para sa mga albularyo. Kalibutan mo na. Iyagyan ko na sa Diyos, dili na iya sa yawa. Kung kinayaan mo, panidaan mo, kung sige pagyawa gay, pagpataas gay, pasigarbo gani, muragin sa kawatan gani, wala, kabalo ka, sa iyang Ama. Kabalo ka, asa ng silot. Ay, sunod dito. Pero ay lang sila birahe, pagkain na. Kaon man gani, panang iyang dautan.
Di man na makikaway ni mo. Kung makikaway ba ko, isara man ang Diyos. Kabalo ng katisay mo naman. Testingin ang killer mo, tulisan ni mo, ay lang ko na, di ba? Pinangga pa ka na. Tama? Ngayon ko, padayon mo sa inyo, gibuhat, padayon. Inyo mo nang kaakuhan. Nga, paitahan yung espiritu nga. Ato kita sa Ginoo. Na pala ito, wala rin. Surrender ni Father Darwin. Surrender noong ka dito. Nga, makaluwas di mo to. Biyaan magyapong ka na. Biyaan ka na. Ang kunon ka na. Dili. Dili, good. Ang kunon lang ka na kung mapahimoslan ka man. Ano, goal kay ko. Mga tigulang ka ron. Wala nagipang balik. Religyoso ka isa na. 24 hours sa amin. Harana, serbisyo ko. No? Kisa inyo giservisyohan. Kanang inyong nakaputi diya. Imuon na mo sulugoon sa mga taong nagamit sa Ginoo. Simbahan, presidente. Imuon pasuguan na itong magkabang tikista. Nga, ang kinaiya. Ganahan ka manudlo, katikista ka, na asal silingan mo, nag-away mo. Baba ni mo. Pwede lang sa mga bayang katikista, ha? Sig dili na sa manudlo, tahod na. Pwede na sumayo sa nakabag. Pwede na sumayong pare. Kita sa buhat lagi. Tama, good. Tahod na ka dito kay naasay katungod. Di hagbong mo impierno. Ano nga? Panidaan mo. Mutuo mo ato manudlo nimo nga. Marabi manudlo nimo nga. Ingon sa sinuli bright mo ka. Dito mo sumango dito. Tama Ito sa mango noon. Galahan ko ka, magpa-enroll ka sa mong bata, di maludlo, maestra. Suko, mga ni ka, magsigmoto, mga na ni mong bata, dito ang nakabaluan. Tama, good. Ako Mango ka, kasi ikay ingog, amana mo, matuman ang pabuti ni sayo, tabi sa langit, huwag ka nagtuman. Galan una mo sa matag adlaw, oh. Pasaylo kami sa mong mga sala, ingon sa pagpasaylog, pasaylog yun ka. Paglingkod sa lingkuran ng pinasilong ay kung gamitan mo himong halang doon. Sige, maggamit-gamit seremonya sila halang doon. Di na, bright na. Ipatay na. Ituo sa amahan. Ituo sa Ginoo. Yan, ituo sa inyong kalili. Yan, mingon din sila. Kung na ay mga pare nga nagbuhat ng dili mayo. Dili man tawar man po na sila tao. Oh, nadamay itong ayaw, damaya, katong mga mayo. Ako, panghulos pare na, pa-sanction ta mo. Pakaulawan ko ninyo. Tama? Naman na Biblia. Naglagad ka ayaw, damaya ang maayo. Tama. Si Darwin karon murag namango nino ng mga pare. Diha na tanan magpakisayod ang mga tao niya. Ultimo, birahan na ng albularyo. Karon kung naipare, karong naigip, ana, hiling-hiling. Na, Suko to pare, nabi ay nga pare nga na sa ilang mga orasyon dati ana iya po na sa Ginoo. Yan maghilom ra ba na? Pantayin niyo kan tabian kayo, iya na siyawa. Ya, may kay manulti na. Umirahan din hugdan kay di man ko makikaway pero ihang gyud pagsulti, grabe pagkikaway hagit. Inong kagyawa, inong kagyawaan. Dili na sakit. Di, kung nagbasa siya, ang nag-ingog yawa sa isip ka to, labaw pag yawa mo. O magtudlo ka sa tao, ikaw, yawa, o pila na balik nimo. Nagkantar ba ka ayaw paghukom, kung ikaw dili paghukman. Unsa imo isulti sa imong isip ka to, mao pod gamito nila. Kung unsa pila imong ihukom nila, mao pod ang ihukom nimo. Kung yawa, siya sa dahilan to siya, no? Ay gamit ang yawa. Na nigamit magkagyawa, kani ningalan magkagyawa. Nigamit magkagsulpot, ano yung sulpot pa di ka? Sulpot yan. Wala man na sa Biblia ng sulpot-sulpot. Wala. Lagi na. Yan, pastorito. Nanaon, pag yun sa mga kuano, mo na gitudlo niyo sa mga Katoliko. Wala man ni pastorito dito. Pastor man ang namutan ito. Dili ba? Bino-develop ba? Kani good. Personal na kayo. Nagkaroon, balikan sila personal. Paubos-ubos na yun.
Ngayon ay na kami nagyud ang kuan baby ay nag-baby ay na sila may nag-baby ay kaya ay kadato na nila mas nag-baby ay na ng mga mananambal nga kabus kayo inane sakit gyud kayo sakit ba yawa man ayo ang sakit kani pulong akong gisulti kani klaro sakit gyud di kay naa sa Biblia ipakaon pala na ni Papa Jesus nyo si bit og Biblia wa pasabot Tama, good. klaro ano sa Biblia naman ay anhi ko dire aron ang mga buta makakita basa mo sa Biblia kay no ang sugo ni Kristo importante yung mga sugo ang ilang basahon katong lisod sabton tuison nila ba ano makaya rin nagtuis kung na sila pero yung ikono ipasumpay ko na kanto mo sulti sa pare o ang ginawa ng sulti pasokon ninyo ko klaro ato katuwin ko na pagpahiling ka mo sa pare o pagpahiling ka sa pare maghiling-hiling naman na o maram na ihiling pag abot ito o pag abot ito naayo na pare karon mo ani dire sa ko mo pasabi dito mo pahiling sa pare dito mo di ba ani mo muna ko nagsakit nga dito mo muna to Tama, good. wala din kung maani ka dito ko yung mama gatwa na dito kung kaya na inyo mga kaliwat na dito di mo to ba dito pahiling na bus pare tama ay dagadre Tama. ay tagain yung tubig sa kong gipainuman wala nang tuon ako ha dito mo pangais tubig pare Tama, good. di ba tumayo ka mo nagtuon ako o na yun pagpandong na ko na tuo mo ha may pasaylo ang Diyos ako gigamit na ko alam ba nag-replay ko ayaw na ka kung nagatuo ka na ko asa mo min dadas doktor kay palatambal mo sa doktor kay nagalanganin man basi maayo pa dai mo sa doktor kalibutan ho na imong sakit maayo pa ka mo pare mas nituo mo pare dito basi maayo pa mo dito oh useless man mo ani sa ko di mo tuo tama Tama, good. ako pantuson anong ganyan tigsulti ko sa espiritu na dool ako mga kalag unsa na patay naman mo busa boy kanang lain na nambal ang gusto na to daping na to ay nanghukmi sila kay nagigamit sa Ginoo kung naikublan kung ba ilham naghaguan ay pusundan yun na kay dili na gift ninyo no basi Tama, mo may uning mo bisag gamahanan ako na ay putol na yung kamot pada darwin pa na kuting pastig-basa na kaya man na niyang gibuhat sa mga naing mga niya mingon siya iya na siya niyang kinaya kisa ni kinaya mahukmanon Kinaya siya, wa. mayawayo ganito kung wala na sa una pa na nagpakita na sila sa una nagtumaw na maguna tungod niya kay gibirahan man niya hinuon ang mga nagsakripisyo nanggawas na sa una di ba wala Wala. nanggawas nang gigamit mo sa siyawa bara-ibara biya ang Diyos sultian ta mo kung unsa imong gipugas mo po ano yun di karon nagpugas siya nga giyawaan na panigbason mo na siya diha gusto mo siya makikaway tama Tama. balik sa to sa una di ba sa una si David oy nagtulan siya gikalutan na ni Papa Jesus tungod siyang gugma di mamatay mo ban kaniya ari o karon para naman sa espiritu bara-ibara man balusin ninyo mga pastor balusin ninyo kana ipakita ninyo inyong gahom diha gagamahanan mo kana siya bara-ibaran mo ron tribuliso na karon sugod na pamalandong gumanang uyog-uyog muna padadaan ako sila kaway o diya di ba Tama. Tama, talawan man mo o dire lang mo ayan ang pasagdayan na sila no Tama. na ay mga gigamit sa mga anghel mag-aaway po na sila magpatay ang problema wala ra ba sila igahom ana lang kana lang ha wala nang gipadayag tanan ang gusto na to daping na to ayaw mo po paghukom muna yung mga manambal ano on dire di pala na maayo di na Tama yan. yung mo reflect ra ba ko kasukaan ko nila imbis kasukaan na sa Papa Jesus ako ilang kasukaan kamuga niya sa giignara ba ko nimo ganiha no giignara ba ko nimo pang giignara ba ko nimo gibadlong ra ba ko ako man ito nagbadlong isugo ra ba ko wala goal kay ko wala sa makiksulti mo gabi ako gitago di ko mamadlong ninyo
Mga karon makadungog mo sa akong gitago. Kaya kung idritso na kong istorya ninyo. Mingon mo musip-sip mo. Wa nga makikasoban ko ganiha manoy. Kasoban ko nimon, ikaw na ingon. Ako! Dai! Mahimo gani, di ko mo badlong no, dagahit kay mong ulo. Tama? Akong kalutan no, sugot, gugupat yun sa Ginoo para sa inyong mga sala. Jadi sa to ba di ko dotlan? Sa to ba dotlan ko? Di ka tungkoblan ano. Dotlan ko balipay ba ako mamatay. Kristo kay namilipay kasi namatay. So, ang katong naay mga gift ana, ilan na sila? Sila na ang mga sundalo. Ano? Di sabtan? Sabtan agad. Gusto gid ako mga pulis, unta mga army, mga anak makasabot po pero lisod mo kung balaod sa Ginoo gud. Di ba na yung mga habang lisod ay dili na kabaydor, no? May katong naka dito, di naman po na kuha anak kay ato na pare. Lipay pong pare, mamatay ka, kwarta ang puta. Ano po? Ako na lang isulti na. Ang rabi, kinalag itudlo, gini ang tinood karon. Wala na itaguanay ron. Wala na lipat-lipatay. Kay musang siyon, mupsilot yun ang Ginoo. Bahala na sila sila. Sila. Wala pugsanay. Ay pugsan ninyo dito. Mamatay pa lang na dire. Ipadala na to dito sa di manamon pa manalambal, na pa manghilot. Mamatay pa lang na dito tama ito. Ang importante kita kontento na ta. Trabaho lang kita, kugi lang kita. Kugi po tas pagbasa po doy. Kita kugi trabaho, wag kita na. Ang importante malipayon ta. Samtang magpaabot. Nga, anong pundot putli? Nakuha po na itong putli. Ito masaway sa Diyos. Tama agad. Italikod. Kita na ba ta? Ako, basi kung saan kong libak na okay rako. Sige nung ko call to pa, okay rako. Basta naman kung mamatay, okay rako. Pero ang Espiritu, nasa Biblia no? Ang Espiritu anong gasa, subaybayan data nila. Kahit lagi kayo naman dyan. Mga hindi gid katulon. Hindi gid katulon lin ba? Sukaon gid ni. Tinaanad mo gusto dagdag. Sabi ng dato, dito na sa pare rigday ko. Plakpakan na to kagaligyon, plakpakan na to. Pamalakpak mo. Kaya pagkanaog mo sa Diyos. Tama. Tama agad. Kani, naana po yung musok ko ni Sadan. Ang musok ko ni Sadan.